Sa pag-meeting sa mga apostoles nga gihisgutan sa unang pagbasa, ang usas mga starring didto mao ang atong patron, si Santiago. Maoy ni final og istorya kay siya may leader sa simbahan sa Jerusalem. Didto man sila nag-meeting og ang gamay nga kontrobersiya nga ilang gi sulbad mao ang pagdesisyon kon ipatuman ba ang palisiya nga gituman sa mga Hudiyo nga magpatuli gyud ang mutuo Ginoo, kinahanglan tinuli, circumcised niya, kay ang mga pagano wala man sila ana. Mao to nga ilang gipamalandungan, sugo ba nis Ginoo o sugo sa tao? Nga ilang napamatud-an nga kana diyang pagka tinuli nga physical, sugo ra gid na sa tao, cultural. Mao tong ningon sila, "Dili nato papas-anon og bug-at nga palas-unon ang mga magtotoo." Nya kanus-a man mo bug-at ang palas-unon sa usa ka tawo kon ang imong gusto nga dili niya gusto, imong ipamugos niya? Ah, tanawa ka ng banag asawa, nya ang asawa na siya gusto. Ang bana nasa siya iyang gusto, nya di magkaparehas. Nya ipamugos sa asawa ang iyang gusto nga sundon sa bana. Nya ang bana sad iya sang ipamugos ang iyang gusto nga sundon sa asawa. Unsay resulta? Ah, kibaw na mo istubag. Karon, ang atong mga politicians, kinsa may kusog ang mamugos gyud sa ilang gusto? Ang Duterte's group, Marcos group, o Pinklawans group? Kana bang ilag yung ipatuman ba? Gusto gyud nila nga ang ilag yung gusto mo ay matuman. Ah, ato nang panid-an kay kanang mga tawhana ingon ana, di gid na sila angayan nga mudaog katilingban. Parehara sa gud usahay kaning ato mga chapels dinhi, mag-away nya maghimo dayog laing kapilya. Ah, ano? Nya man maproblema tang pari, unsaon paghusay? Mga buangon. Sige ampo Ginoo nya away. Mao na hinoon di ginakalikayan. Bisan gani sa mga organizations, bisan gani sa atong simbahan, mga pari nag-away, mga obispo nag-away, hasta mga cardinals nag-away, mga madre samot na. Labaw na ning mga organisasyon sa linibakay to the max ay. O nya, unsaon na paghusay? Ibutang gyud sunahona nga ayaw papasana og bug-at nga palasunon. Sa termino pa ni Santiago sa to. Ito tiyang giingon diri. Ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Ang importante lang gyud nga midawat sila sa Dios. Ayaw na lang sila samok-samukaan ng mga cultural. Pero bitaw nang na nag-sharing na mo dito nya, nahitabo ra ba sa na dinhi sa ato usahay kana bang particular kay tag balaod sa manang dress code? Dress code ba sa simbahan? Naagi uban nga ug mosuod kag simbahan, di ka pasudlon basta ga sleeveless or nag short. Aw, siyempre kay di man gina siya nindot tan-awon. Pero sa pari usahay nindot sa na siya tan-awon. Pero og atong i-relate sa ato yung pagsimbas Ginoo, layo ra gyud kay na siya. Dili siya haom sa atong culture. Kita ba kita dinhi ba sa atong culture? Nayusan nako kakaila nga missionary, classmate nako sa canon law dito pa ko sa UST, eskwela pa ko. Pag sharing na namo about aning mga cultural kuan ba practices. Dito siya sa mission area nga mga natives nga ang mga tao dito, mga laki nagbahag, ang mga babae topless. Kana bang wa sila ngari tabon sa babaw ba? Nindot sa tingin ito tanahon. Nya hastagan ni kuno ilang iro, ilang baboy, baktin, pasusuhon, usahay sa mga kuan, kanang mga inahan ba? Ilang idog og higda ilang baboy, native jud ay kanang kuan jud ba, kanang mga tribo-tribo ba dito sa bukid. Mao to nga siya man kuno na-assign dito, iya jud gipaningkamutan ang pagkuas mga tao niyang instruction sa obispo, teach the people how to worship God properly. Nga niabot na to nga nagpista na sila, ni-instruct na sad kuno ang obispo nga let the people kana ganing wear their formal attire. O di mo sa iyang instruction nga wear your formal attire during the Mass kay ang obispo mo ay momisa. Sus, pag-abot dito ro simbahan na nagtopless man ang mga babae, nagbahag man ang mga laki. Ang obispo pagkakita niingon dayon niya, "Di ba giingnan tika nga pasuluba ang mga tao sa ilang formal attire?" Ingon sa siya, "But Bishop, mao man na ilang pinaka-formal attire dire." Nagbangi na ang formal attire sa obispo nga gihuna-huna ug ang formal attire sa mga tao eh kinsa man ro'y masunod ani? Ha? May mag-obispo mo. Pangutan na tong obispo dito. To, padayon kuno silag misa. Ana, mao to padayon silag misa. Nakatopless ang mga babae, nya nakabahag ang mga laki. Mo na ningon siya, dili sayon kaning gitawag og inculturation. Unsa man gyud ang tinuod nga culture nga common sa tanan? Nga kanang way makabalibad kay ang culture sa mga Filipinos dili usahay acceptable sa mga Chinese. Ang kultura sad sa mga Chinese dili usahay acceptable sa mga Americans, di ba? Lain-lain man tag kultura bi karon, unsa mang kulturaha ang common sa tanan? Uy. Gugma. Kanang paghigugma. Oh, tanawa, kadaghang mga Pinay nga nakabana og lain-lain og nationality. Di ba? Nindot man kay sila tan-awon. Ang Pinay, porting batan-ona. Ang didto pikas, porting tiguanga, gamawog ng lawas. Nya, magsige sila ingon, "Honey, honey, come here." Ah, na. Nya, musaway ka ana. Moingon ka ana nga, unsa man kaday nga imo man ang apuhan imong gibana. Dili oy. Kay ang ilang kultura didto, bisag 90 na ka, pwede ka mangasawa og 16 anyos. Kita dinhi makakita tag Pilipino nga nagsungkod na nga 85, nya makigminyog 20 anyos, magkatawa man ta. Ako mo retire na tingi ko ika 67. Basin pag makaminyo pa deta. Oy, katawaan na to oy. Oh, hilas-hilas ba ya, ana. Ayaw. Ilan ang kultura dito. Wa sila pakialam, ana. Pero ang pangutana, naghigugmaay ba sila? Kana mo'y pangutana. Unsaon man pagsiguro nga ikaw nahigugma sa imong isigkatao sa gugma nga Diyos nun. Yan sa man pagsiguro be. Ha? Matod pa diri ni Kristo, "Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, nagpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagpabilin sa gugma sa akong amahan, pinaagis pagtuman nako sa mga sugo sa akong amahan." Mao nay pinaka main instruction. Pabilin kamo sa akong gugma. Ayaw ginagamita ang gugmang tawhanon. Kaya ang gugmang tawhanon manggod, magpili kinsay higugmaon, pili ba? Kinsa maroy pilian kaayo o kinsay ilang higugmaon. Sa atong mga politicians, ang Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kanang pilian kay ba? Pareha na manghatag silag ayuda, ang ilang tagaan kadto ra gyung ilang mga supporters. Nya kadtong dili mga supporters, ana magtan-aw ka diha, maglaway ra gyud ka diha. Kinsa man, mga Marcos Group, Duterte's Group or Pinklawans Group. Kana ato ng pamalandungan sa pagpili natong mga elect unsa na elect unsa na elektahonon. Kana bang ato bang i-elect ba butaranan? Oh, sa pagpili nato sa atong butaranan puhon kay hapit na ra ba, ato ginang tan-awon nga ang atong gipili kamaong mohigugma sa tanan nga mga Filipinos. Kana bang inigdaog niya, wala na'y kolor-kolor, wala na'y partido-partido. Kay panahon ra man to's eleksyon. Nya kinsay gibutaran, kinsay gituboy, ikaw nga gipalingkod diha, ang tanang tao imo na nang atimanon. Pras nako, pari ko. Daghan man gyud dinhi ang wa kauyon sad nako. Klaro anang inyong mga naong. Daghan oy. Kay og nakauyon pa gyud mo nako, namalit gyud unta mo raffle ticket kamo ang tanan. Og nakauyon gyud ba kanang bisan sa ato mga online parishioners, nay daghan nga mo view nako. Ana kani akong YouTube, kanang gipang reel man ko diha, gipang TikTok ang ako mga homily, daghan man ang mo view diha. Pero dili tanan nakauyon. Nya sa mga nakauyon kunuhay kanang mo like ana, di sad tanan diha mutuman sa akong gisulti. Naipipila ra gyud, tan-aw nako, wa gani kaabot 10% sa tanang nag-view kay ang ako gurong subscribers ato pa makadawat kina sila sa akong atong daily nga messages or kaning atong gi-upload nga misa, homily. Pero sige man tag-ingon pamalit mo og raffle ticket, 200 pila ni kabok atong kuan subscriber, 291,000. Og mamalit lang na sila og raffle ticket, tag 200 ra ng raffle ticket gud, og kanang 291,000 mamalit nag raffle ticket, tagsa lang ka raffle ticket kada semana. Imagine na pila ka raffle tickets ang atong madawat inig tapos sa buwan sa Mayo. Pila man ka? Uy, tubag. Tubag ba? Di mo ka mo compute 291 times 4. Pila man na? Ah, sige, bahala mo diya. So sa upat lang ka semana, musubra na unta sa 1 million ka kuan raffle tickets ang mahalin sa upat lang ka semana. Pero karon mga upat na ta ka semana, 8,368 pa atong halin. Oh, dako-dako na ni siya pero layo kayos 291 oy. Ngano man? Tungod kay naay daghan nga di gyud tinuod nga nahigugma. Lingi ay mong tupad ing na tinuod kang nahigugmang Padersiano. Ing na kana ing na tinuod jud ka nahigugma Padersiano. Ana, nya unsa may buhaton kung tinuod mong nahigugma ni Padersiano? Palit yung raffle ticket. Ayaw kayo lisod-lisoras Padersiano, balik-balik og kuan eh. Sige, yaw-yaw. Pero di sad ko mapul-an og yaw-yaw, nganoan? Kamong tanan ako naman mong gihigugma. Maging sino ka man, mamahalin kita. Kanindot unta ko ng ato mga politicians ingon ana, di man gitingali perfect, pero at least ba ang ilang panglantaw, panantan iglingkod sa presidente, ang iya nang hunahuna, tanang Filipinos akong alagaran, dili lang ang ako mga kaliwat, dili lang ang ako mga barkada, dili lang ang ako mga partido. Iniglingkod sa mga congressmen, ang tanan yung Filipinos mo'y akong alagaran, dili lang ang akong distrito, Dili lang ang ako mga supporters, mao sad ang mga senador, mao sad ang mga gobernador, mao sad ang mga mayor, hangtod sa kapitan, ang tanan nga naa sa akong barangay akong alagaran. Ang kapitan, dili kay pilion lang niya, putlan pa gyud kuryente katong tuang. Wa mo butar, putlan pas tubig usahay si mayor, kadtong wa mo butar. Ang kadto ditong naay nibutar niya, himuan niya karsada, ipakongkrito pa. Ang katong wa, siging request, nangagisi na lang papel, wa gyud aksyon ni. Kay total, wa man sa ko'y supporters diha. Kada eleksyon, pildi man ko diha. Ilam nang subay-subayon, hain sila ni daog. Nya katong napildi sila, wa mo dihay development. Bahala na mo diha. Uy, mga animal mo. Kay kana mga animal, magpili ra na. Tanawa na mga iro, di ba? Og barkada sila o magkuyog, og naay laing iro, paghuton. Mao sad ng mga manok, barkada sila magkuyog, naay laing manok, labkan, di ba? Ge, lingyay mo tupad, ing na animal ka? Ing na ba? Na animal? Or we are human beings. We know how to love. Pero atong isaka ang atong way of loving. Let us love each other the way Jesus loves us. Mao na ingon siya, "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Nga way pili. Di ta magpili. Mao na si Santiago, ningon siya, di nato lisod-lisoron, hasulon ang mga nituos Ginoo. Yeah, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na dili na tika lisod-lisoron. Ing na ba, ing na dili na gyud tika lisod-lisoron. Kaning ato mga project dinhi og inyo lang yung tagaag suporta, mopalit na mo tanan og slot kamong tanan nga territorial og online parishioners. Usa lang ka slot inyong paliton. Kutob karong July 25. Nya mas maayo kada semana palit lang mo usa ka slot hangtod July 25. Nindot kay mahitabo. Nga naman unsa may ato mga projects dinhi? Atong bell tower. Atong bell tower. Ato na narong gibuhat, murag naa na naron sa mga 80%. Oh, nya ang atong Adoration Chapel. Oh, murag naa na naron sa mga 50% siguro. Ang ato sad nga CR, oh, naa na sa mga 20% karon. Or hain na nanda murag inana tingali. Nya ang wa pa nato masugdi kanang atong Bota Pumero, ato na nang i gubuon kay hazard na kaayo nya atong himuon na dihang alley or Walk of Apostles. 0% pa na. Nya ang atong sunod nga projecton kining atong mga lingkuranan ato ning ilisan, 0% pasad ni. Nya og napagitay mahimo, maghimo ta diha kan atong mga plaza, himuon ta na dihang parking area, nya karing pikas atong himuon nga mortuary. Oh, mao sa na siya mahitabo. 0% pa na. Nya human ana maghimo tag dako nga activity center diri sa Luyo, Apostolic sana Activity Center. Oh, wa na mapakita. Ana di. Oh, kana 0% pa sad na. Nya magtukod pa kitag bag-ong kumbinto. Oh. Kanang tanan dali ra kay ni mahitabo basta mo palit mo raffle ticket kausas usa ka semana hangtod karong July 25. Promise? O never?